Guys, Ilocano tayo ngayon. Agibilag kami kumangem kastibat ti Panawan. Aginit kada aglululam. Isu nga nakarigrigat mo titi agibilag. Nagriga kami na di biglaan na nga itudugat. Talaga nga kamakam ka nga agakas ti bilag. Talaga nga maslo pa di bilag. Isu nga si imantay pa lang mo kasano ti Panawan. No, talaga isirnat na ngay malam. Summer ng kasti mga dati tudo na. Di bagada mga dalo pressure na gayam. Kitata, tatay dadtanak baba. Nagunay ti cellphone ko. Kit kinitak nun niya na binasak. Birthday gayam di bakit ko. Isu nga agsubli na man di balay ta kwa. Mapangkuman batiin mo't isuna ke bakat ya muna ke jak nga mo gayam jak pay ke ngamo birthday nang mapangkuman la kwa batiin kita nyo niya ti reaksyon na mo so nga buyain nyo takwa mapantayo batiin isuna happy birthday ano ang mga nagpauyo so nga buyain nyo gagayam tayon. So mapangkukuma ilinong dahi tayo nuwang ko talagip ko nakita ka tayo di cellphone kag birthday na gaya magsubli tayo ta mapangkuman kwa patiin mo ti sunak mapangkukablawan iti bumabacha pa ilang ka na itagdata nakanak niya nga to pasensya ka dahi ti klase dahi ti video yun ta kung amin nagitila pipitsugin nga cellphone na kita gayam dito balay ni kay kabagis ko dito yung adupay ti trabaho na upay gayam tayo di baba subli na balay. Dati tayo jayad na. Ayam mau. Ini isuna ni. Dan nalipatak na ron. Patya. Ipakita kanya na rin ay nalipatak pati din ka. Oh, natisunan eh oh. Dan nalipatak ko na keso nga tatay ibaga kung gagaya may dayar ang takon to. Happy birthday ba ka? Birthday mo gayam na ta jama mo. Ang kaninga ako ng tap. 30? So, kanya ka 30. Saya ka. Kanya ka rin. Ay! June. Bray! Ang kanya April tata. Ay, napikis. Napik news. Napik news sunak. Napik news na kagayam. Awan na. Kita nyo, nakabaw ko kay baga mo kami nagsang sa lawasaw ka talaga iti cellphone iso nga awan na iti cellphone ka talaga madi mo kami apay sa bali mo register mo waning gagayam invest ka surprise ko talaga nga na-fake news nyo sorry gagayam sorry dulatan verdi na so nga pungor ta ang kwa mo no syakti nagkabaw no saan ay iti cellphone gagayam mapantay rata kita ganda iti nuangkon mapangko pa ilinong buyain nyo latan ta ipasyar kay lata kadag iti pagpagnakon tadda kami tarakeng kung anwang katabangan no masdo tadi tayo tuki di agparti nga di oras kun pangpalpaliwan na di panahon ta gibilag kami gagayam so nga buyain nyo
ta mapangkukitan. So dagiti mulmula mi gagayam. Ito ulyak man na ti papaya. Ulyak man na ti papaya nagngataon. Apo nagngataon nay. Nay. Nay apo nagngataon na mga nagak gayam. Nay. Pabasit nga papaya ito gagayam ayang ko. Ipakitak laeng ta nagmayat di langan namit. Tadi nagbasit nagbungan. Kasjay nataytayag nakpay mo nagbungan gagayam. Suday ta. Bareng madunto day tatayad aduk to timang imula no. Gloom tamalan to kita bukol na. Dataw agmamama suday tatiba kung kunang gawod. Day ta gawod day ta. Ta. Day tati panapang ka day tay buha apog muskada ano kumpleto tay mama. Day dagtuyag ni tinuang ko na apo nang punay. Nangi dalamot ti may isang kayaw. Isaws. Unak no igat tatay san ulag nga kung gayim nay. Nay. Punuang pay dito yung klase na dito. Oh, kumusta kan? Tumadir kan? Sudah tagay may tay pastor ko nga lang. Nay, namuna ta sumang ilsa. Nay. Puro kang kagkasta. Apay. Oh, hi ko na muna. Oh. Tagay mag-hi ka numot ni oh. Ayo, tanawarwar ko, warwaran tayo dayjay. Talina ta makita yung mut inudek-udek na lang nagrikos-rikos ka dayto kuan na maparating nga magawat dayto talinan. Natangsit pa kidi dayto yung gagayim ta tumurong. Kapunen tayo ito, pakitak to ka na kayo, nakasanutik, kapun tinwang. Hey! Tabunag man pa, hey, bugawa man pa. Hey la! Hey! Pasti ka man, takitak man, no, isugot na la. Hey! Apo, nakaya nga itugaw. Ito talay. Parami kami nga na rangid-rangidan. So, warwar pa kayo, kat na rangid-rangidan. Sila dimawi nga igatan. Pabumatin rangid-rangid, day ta talimaw. Dahil tagagaya, mapancho ko ipalinong dahil ti bangkaw. Mayat sa ti panawunan. Gibilag kami gagayam. Hey! Hey! Dahil ti bangkaw. No oras ti pananganan. Hangamang-mangan. No abugo mo nga mapanililinong. Isumot ti panangipasnok na ti manganang. Baliktad mo dahil ti nganwang. Kasta lang gagaya, manos lang tigtartarakon ti nuang tanong ka. Mapakinabangan tayo sa dagitita. Mabalinto nga isulat sa guyod, kadagiti epek tayo. Magkaryada. So nga doon may yudnamot nga kuday tinuang. Pagsayaatan tayo, pag namayan tayo gagaya, manggap ti panagtalon. Kung anusan tayo, hey, ingkan! Hey! Nay, namuna ta. Hindi na mo ti pagpagnanan. Hey! Bali nakabot lang kami na tagagaya, minibatak na dati talina na ang kung iganang simbirang araw na muna pagawidan na kuma. Yun sa mo ila papapananan. Sumarayang. Taray, haw! Awaring kagayang, taray! Nanapot kong gagayang. Kimaray taray. Taon tayo napananan. Barang nung nagsarding dito. Ito, sirigat na gagayam tagpastor sinuang. Makabanlog pa gini, sila kinamat ka. Awan samat tayo. Nay, wanayin. Nagahud siyang kagayam, radya samot. Ayun, tibalay main.
Kung nasiputan na, nuenan. Nakita mo ginwang. Ay, dadaw. Oh, kita nyo gagayaw. Sinakadanong na. Halaga nga nasigla. Tayo tinongkaw. Dadaw yung kalsadang makita yung mag. Oh. Dadaw yung gagayaw. Halaga nga dalo ko na tayo tinongkaw. Oh, tali na gayam na eh. Inululod na ito. Dadaw yung gagayaw. Mayan si balay mayin. Gusto muna. Ada kami nalay nga talaga kami na tinongkaw. May tikuanan na eh. Nya, si maray-taray ka. Makalublob na kang gamay. Oh, ganda. Abanuga, nagang-sang-sang. Nay. Ay. Sa suliw nung gagayam. Agin na. Tinarayan nak. So dayta gagayam ti pangililinong ka dayta anuang ko. Mas safety la dita gagayam. Kaysa dayta kwa dituin ta imbes ko mga ipalinong ko di jay. Ti maray mutang ti maray taray mo kana gawin kang gagayam. Ita kadano mo di balayan. So ngadtan ta ipaarab kunto dayta madamdaman no malumanay. So, dedication gayem gibalag cho. May choy panawon barang lang no haan nga pagkibaltang at panawon. So, nabali dahil sa si kadwami nga gibilag. Sa dito di kalman ket naslep di kalman dahil tao. Hindi nagarbais. Maanos lang gayem. Biag di probinsya. Ano makasurvive ka din daw. Umayat, ako dak. So pag-urayan ti panagakas tayo gagayam. Dati nabasak kidi nga comment nga apay nga kastoy kano dati ngipon ko. Dati ti ko gagayam. Rason no apay nga dati manchano dati ngipon ko kastoy na eh. Ay taw mama pagkita kanya yun no kasano ti agmama. Ito sudah gitu pinurus putatay. Lloyd. Sorry kagayem talaga kasi dahil timak ta aja kunak nga da disgrasya. Tapos mga kalakatigawid ay ti buwa. Taw. Ipamuday ti buwa di taw. Sa dito ay apog day taw. Apog day amang kamuno. Dagitay sa sessions dagito nga napuran sa da dinekdek ano pang paungil na. Taw, dukatan tayo. Sa tayo bukan ti apog dito gawin buwa. Yung kakadwang ket di ti pakaulawan taw. Kung ano makurte tayo nga kunada. Nay, tinagan. Sa tayo irkep. Taw, kupin tayo dito taw. Taw. Sa ti mamon. Tapos paga. Kada tabako magkikilimutak. Kumitigis tayo. Sa kaslakalding. Kaslakalding nga sinibulong. Kaya ito, ako nakapay nga kaslakipon ko. Siguro kapsat ko nakumbutay nakapay nga kaslakipon ko. Còn ra
Tay, lumna ko ni apo init niya kung nadaan gayam. Toy, latagbiag dito probinsya. Kasi na po ko tinsir na at namot kung nakabilag tayo, bali dry dito yun. Bagay yun. Kung nagmait pa na wala naka-blue-blue. So, sudah ko na lagi tayo ubing katay. Ha? So, may bulag yung try ito yung stone. So, kasi magagayam. Jarami dito, nung nabambanog kami nga nagubran. Ay, ito yung mga, Tabali pa natin. pamigsame, ay ito yung merienda. Ay, ito, mabili na ito halo-halo. Nung kasi nga malam. At 10 pesos pa na mata. Ay, 10 pesos na ni. Naging na baboy. Reta, 10 pesos reta ni. Pero nga, agkarakang nga ito baboy yan. Mayo ka nyo dyan. Pero kita, hindi nakimbagi ka na ni barbecue ni Raul. Nanginamot si Baboy. Nangin na ka baboy. Laka nga baboy dito ng Islam. Kapag gis dito. Isong ano nalumag ka ta. Di nalaka nga baboy. Isong ano nalumag ka nga ganag nangin na baboy yan. So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin mga guys. Salamat guys sa panonood. God bless us all.